karong adlaw tungod kay gawas nga Domingo, gawas nga dunay mga misa nga regular 6:30, 8:34 sa hapon, doon na pagitulog ka misa sa lubong sa Minatay. Natagbaw kog pangitag pari nga makapuli. Ug salamat sa Dios nga nakakita kog puli sa ubang misa. Apan kining 8:30 wa gyud ko kita. Munang ingon ko Ginoo, mumisa ra gyapon ko bisag lain akong tingog bisan og kapoy. Tagai lang ko og kusog or tagai lang ko tingog nga makasulti ba. Mao nga kaingon ko nga kundi sa ko kamisa karon, maybe this is the first time nga Sunday nga wa ko kamisa. Tungod kay the last time nga nawadaan kog tingog, it was after a day of my ordination, December 7 sa diaconate 2010. Nga nawadaan sa kog tingog pila ka mga adlaw. Mao nga nakaingon ko nga usahay amangon ko sa Ginoo aron makapaminaw ko niya. Mga igsuon, karong Domingo unang Domingo, sa 5 ka mga Domingo sa Kwarisma, ang Lenten season dunay 5 Sundays. Ang ika-6 Sunday niini, mao na ang Palm Sunday. Ug ang unang Domingo, kanunay gining maghisgot kabahin og tentasyon. Ug ato ning klarohon unsa maning tentasyon. Ang tentasyon, ang tag-iya niini, ang naghimo niini dili ang Dios. Ang tentasyon iya sa dautan, iya sa yawa. Ug dunay tentasyon ang tao di makasa ug wa pa makasa. Ang tentasyon mo'y maghatag og kay kahiyonan sa tao aron siya makasa. Ug mao nang ug dunay manintal nato pananglitan, dili ang gitintal mo'y nakasa, apan ikaw nga nanintal maoy nakasa. Pananglitan, nagmisa ta, nagwali ang pari, unya nagtabi mo diha. Kung doon ay taong na-distract sa inyong panagtabi, ang nakadistract mo'y nakasa, dili ang na-distract. Klaro? So ang tentasyon mga igsuon, dili iya sa dautan, dili iya sa Ginoo, apan iya sa dautan. Mao nga, kung atong pamalandungan, makapangutana ta, nganong doon na may tentasyon. Nganong gusto magyud ang yawa nga iyatang tintalon. Iyatang tintalon aron kita malayo sa grasya sa Dios. Na ang tentasyon aron sukdon ug unsa ta ka lig-on. Na ang tentasyon tungod kay giingon pa sa ebanghelyo, human sa Jesus tintala sa yawa, ang yawa mibiya kaniya sa makadiyot. Sa ato pa di ay ang yawa kanunay balik-balikan ang tao aron ang tao gyud makasa. So sa ato pa ang yawa naara gyud sa atong palibot. Tan-awa ko ninyo inyong tapad. Dili na yawa, binuhat na sa Dios. Mga igsuon, ang tentasyon dili sala. Apan kung muubanta, mugiviin ta sa tentasyon, ang tao diha na makasa. Mao nga, kung atong pamalandungan, kining panahon sa Kwarisma, mao ni panahon aron kita mas malig-on. Gihatag kini sa Dios alang kanato aron ang tao mas mamalandong
pag-ayo. Aron ang tao sa kanunay maghuna-huna ug unsay sa ug unsay dili sa. Karong panahon na daghang mga taong mangutana, Padre, sa ni? Ug mangumpisal man moingon dayon, Padre, ika nalay mahibaw ha sa mga sa nga akong nakalimtan. Ikay nakasa, ako'y imong pahinumdumon, wa ka kuyapi. Niadtong Huwebes sa gabi niadto kog North Gen kay nagpa-x-ray ko kay akong ubo magwa-wa usa na kabuan kapin basiguan ako'y baga. Hangtod karon pag gumarisitahig tambal kay wa ko kabantay nga kanang Biyernes day holiday man na. Ug holiday di ay way mo basa sa result sa x-ray, isod mag-ako'y rin magbasa-basa. O na magpaabot kong ugma. Yung ko, sagdi lang, basta kay wapamatingay ko gitibi. O gitibi ko, damay mo tanan. Gina ko sa doktor nga nag-advise na ko nga magpa-x-ray. Gingnan ko niya, Father, you better rest your voice. You better rest at least 2 to 3 days. Wa man ko magluya sa lawas, apan ako ra yung tutunlan, ako ra yung tingog. Sige ko gunahuna atong Biyernes sa hapon, kay wa man ko mopauli dinhi. Wa man ko misa gahapon ug atong Biyernes karon ra man gyud ko ni misa. Akong gipamalandungan ang pulong nga or word nga rest. Kining word nga rest, basically, dunay upat ka mga litra nga atong ma-reflect panahon sa atong magamit panahon sa Kwaresma. Letter R is reflect. We are invited this time to really reflect our lives. Looking back what happened to us. Looking back today, looking back yesterday, and thinking of today and tomorrow. This time, we always act in accordance to what we feel. Unsay atong ganahan, unsay atong gusto, apan guwang ta sa pamalandong. The moment the doctor said, you better rest, ang nisudin sa kong unahuna, ang letter R is reflect. Pamalandong. Letter E is endure. Dunay mga trials, dunay mga difficulties sa kinabuhi. We have to endure. Lahutay lang gud. Lahutay lang. Last Monday, we had our parish church and altar dedication. And as I mentioned to you last Sunday, mingon ko, I did not give a promise to you that we have to finish the church. Ako ra yung giingon ninyo, ilabi na sa working committee sa Exicom, atong padayunon, ug unsay atong nasugdan. Ug unsay atong maabot, way atong kabuton, way atong buhaton, ug unsay naa. Lahutay lang. Lahutay lang. Pildi gyud ang mo surrender. Pildi gyud ang muundang. Pildi gyud ang mubiya. Pildi gyud ang mutalaw. Mao nga ang Ginoo mga igsuon gitintal sa yawa apan ni endure siya. Wa sa magpadaog. Maong invitation na to mga igsuon karon, ayaw gyud padaog. Endure all the temptations and trials in life. Letter S, mga igsuon. Every day, we are asked by the Lord to do our part, a little sacrifice. Gamay lang gud nga sakripisyo. Gamay lang nga pag-antos nilahutay na ganita, napailaing pagsuway, di pagyud ta makamaong muantos. Mga anak,
antos uban sa inyong mga ginikanan. Ayaw pagpakadato, mga minyo ay pagpakaulitaw, udaga, kay usahay, bisag minyo na, feeling ulitaw gyapon, daga gyapon, bisag doon na anak nga nagtutoy. Mga manag-uyab, bisag dagag ulitaw pa, feeling minyo na. Ang tawganay, mami, daddy, sure mo wa mo mga buang. Letter T. Always thank the Lord. Pasalamati yun ang Ginoo sa kanunay sa inyong kinabuhi. Ay yung kalimot nga inigdayon katog sa atong pagampo. Ingna yung Ginoo, Lord, thank you. Ingna yung Ginoo, salamat nga nakatrabaho ko. Dugay kay kung nangayo nga unta makatrabaho. Salamat sa mga tao nga imong gihimong instrumento nga aron na kami makatrabaho. Salamat nga nahuman ni naghuman ang among simbahan. Salamat sa Arki Global, salamat sa Sidgen, salamat sa tanan. Salamat nga mga benefactors. Mga igsuon, malimot na ganita nga magpasalamat, diha magsugod ang kamugiro sa tao. Malimot na ganitang mapasalamat sa mga tao nga atong nautangan og kabubuton. Malimot na ganitag pasalamat sa Ginoo sa iyang kaayo nato. Nahimo na kang mapahitason. So during this Lenten season, we are asked by God, by the Lord Jesus Christ, to rest. Rest. Reflect. Endure, sacrifice, and give thanks to the Lord. Amen.